Yo, sound check, mic 1, 2, 3, 4. Yeah, Bunel, check. Hey. Yeah, Bunel. Ito lang, before tayo magsugod. Rescue alcohol. Alcohol sa ta. Maayong gabi eh! Woo! Pretty may gala. Sunday karon, September 6. Alas 9:06 na, September 6 ako pang gikuan. Mayong gabi ka natong tanan. I miss you guys. Master Poppy, asa yung camera ni mo? Yung camera? Akong gikuan check karon kay di na ko katibitang start bit tanaw gani pangit kaya akong Ala ra. Dili na siya ingana. Dili mo na siya ingana pero natingala ko ano sa Zoom ingana siya. Palunga ang ko ani mong virtual, baka naka-on ka. Wala pod. Wala pinag-on mo gani akong gitan sige lang. Green na. Okay ra, green kayo imong na, bro may hipa. Alright, wala si Maria Pilingera nag-PM siya no, nado siya ikon. Siya yung sumangil karon yan, sumanting nag-date. Siyempre. Basta sa binastos lagi di na siya mo kan. Di na siya mo lagi. Na to. Kay basin daw malo daw sa madawt yung bad record may gala. Bad recorder ba na? Naba si Joe. Ay bro na si Joe. Teka muna, ayan na. Okay lang na po so. Ano na lang. Ayan lang. Teka muna, pasok na po si Joe Corny Vlogs. Oy, share na. Mga tagtag-load karon, tag 30 mil. O siyempre, mga tagtag panggasolina karon, bali 1,000. Na nakoy nakita daan ganina, nag-selfie sa kuan. Sa mga billboard nato sa Blue Energy. Dagan salamat sa Blue Energy karong taon-taon. 1,000 faces. Actually, dagan na kaayo man nakadaog sa ato, di ba? Ang nagkatong nakadaog sa cellphone, grabe ilang pasalamat na nanaw pa sila, nalingaw pa. Mo galing. Nakadaog pa gyud, bonus pa gyud, grabe. May lain pa. Lain ta diri. Thank you Lord kay na ang BBS, di ba? Kung wala ta nag live stream sa una, nagsugod-sugod og live stream. Di ba? Atong mga ay. Nana si Joe. Si Professor Joe. Joe, I miss you, bro. Live na. Hi, hello sa inyo ha. Kumusta mo? Kabalo ko nga ako ginyong giatangan, guys. Salamat. Wow. Kabalo ka. Gi-survey mo na muna. Ikaw gid ilang kuang gyud ginahulatan. Yes, so tinuod yun na. Sa survey ba nag number 1 ba? Ay, grabe. Nay one time nga kanang niingon mi nga ikaw gyud ang pinaka importante nga tao sa BBS. Wow kayo as in i-drop gyud ang survey ni ana gyud ang kuno rating. Ay ko ba ang viewer? Ikaw gi-drop ang viewer. Ang survey di ay. Ang survey. Wala sila ni agree sa among giingon nga ikaw gyud ang pinaka-importante. Pero among giingon ha. Inyo gi-appeal maka ninyo. Gi-appeal sa mga prayers. Sa nobena, gi-appeal. Sa may gipang pray ni mo karon, Joe? Sa gipang pray ni mo karong Sunday? Dagan man mga gina-pray na to. Siyempre, good health and then malikay ta sa kanang COVID, di ba? Kaya kabalo na ta nga dagan na kay local transmission karon. Nagkahadlok din sa ato karon sa kuan sa CDO, di ba? Kay nakabalok din sa ato mga kasagara bibon na ba kay sa tuwa din sa syudad. Hindi na kabalok kin sa atong mga ato bang nakaistorya, nakasalimuha ba ni siya og nang naay naay COVID, nakabalok. Yun na number 1 yun na ako nga number 1 yun na ako nga prayer karong Sunday. Magsulat ta karon kanang muratag kuan kanang sa ato bang AM nga radyo. Bida. Sa atong pagka AM radio station sa Oda pa lang, no? Perte. Nalingaw kay ko kuan sana akong gibuhat po karon kay nagluya kay ko karon na ganahan ko sa kaning it's okay not to be nakasunod nga na. Musunod sa kumusunod na pero wala pa ko nakasunod. Okay, Art, masakit imong heart, Art, kay kanang special child man na may mga special child sila po. Emotion siya ni love story ni dili. Love story kayo, Art. Go ako kayo ng love story. It's okay. Pero yun na ba, before ta mga diya sa mga Netflix diya, kay
Siyempre, naman ko 300 nga 3 months nga Netflix, no? Kung gusto mo, na makikita mo, it's okay to be, not to be okay. Pwede. It's okay to not to be okay. To not to be okay. Okay. Pero ato sa ning lakbitan mga pamilya, mga atong nasugbong mga constituents, no? At sa ning lakbitan kining mga red flag nga mga area sa atong COVID-19 update. Diri sa Cagayan de Oro. Kani na surprise kani si atong city mayor nga si halang doon walang iba halang doon ato kasi atong mayor gani. Oka Moreno. Oka Moreno. Tamre kilain mayor ng nailanday apil na pod ang red flag ani ang Iligan, ang Lanao del Norte, Balingasag, Misamis Oriental, Quezon, Bukidnon, Maramag Bukidnon ug Valencia Bukidnon. Grabe! Dinhi sa Cagayan de Oro, oy, ato ning bantayan. Permi na ako na ginamention sa mga live stream gaming. Sa mga live stream gaming, nga ang Purok 4B Santo Niño Village, isa ka na sa mga high risk karon. Apil na pod ang Dabatian Carmen, Makapaya Carmen, Ilaya Carmen, Barangay Pinikitan, Lumbia, ang among barangay dani Makanhan. Apil man ka di. Senyor, senyor. Di ko gagawas-gawas gani kay mao na apil ni high risk. Mao galing. Zone 1, Kauswagan, Bamenta Subdivision, Baraopol, portion of Phase 2 Habitat Relocation Site in Dahag, District 1 Puntod, NHA Phase 1 Kauswagan, Talidhay Zone 2 Kugman, Cluster Bayanihan Purok 3 Gusa, Bara Makabalan, Purok 4A Gusa, Zone 6 Gawad Kalinga Bugo, Phase 2 Zone 9 Kugman ug lakip na po dinhi ang Zone 3 Bayabas ug Zone 1 Pungtod. Kung galaglaag mo nga mga dapit, palihog lang ko high risk na siya, so iba yung pag-iingat para sa ating mga sa laktod na pagka-istorya, tibok Cagayan de Oro na gin may gala high risk niya. Ana na lang yun, ha? Sa laktod na pagka-istorya. Dili ato lugar may malakdown, no? Ginoo color may gala, aksyon ka balaka. O siyempre, medyo goal sa dark kaya nga atong ginasunod nga vlogger nga si Coffee Cadena. Maka-shocking kayo. Agoy shucks. Unsa gyud ang kuan ato? Wala gyud formal nga kuan, wala gyud clear nga official statement actually. Kung unsa gyud ang kamatyan. Puro lang na nag-comment nga COVID, cardiac arrest due to COVID may nga na, pero wala gyud official statement may gala. Lai na din sa Philippines, di mo kaila ba pero kanang sige bitaw kag follow. Kanang mahimo kang follower bay. Muro na nagkanang, muro na po ni mo sa kanang ikso o amigo. Sa iya ba? Musa din nang nakita na ako nga murag lain ng ibig no kay pagabalog yun na lain na sa akong paminaw. Mura sa ningit-ngit akong pananaw may kana. Inanay ba ako nahitabo atong kuan kay Eman mi daw kay kapalo gyud ko kay ni Eman pod sa una. Antod kato yung mga latest na vlog antod nagkasakit siya. Pag start pa lang kay malingaw ko sa iyang kanang mga cinematic ba. Ng mga ano niya, mga styles. Yan na yung style niya day. Muna so, kurat. Muna ako magpasalamat sa atong mga solid na mga kanang followers gid bitaw nato no. Correct. Salamat kay no kay di man din alalim mura man day mo kanang nahulog ang murag part dagin mo sa mong life. Kabalo mo sa mga lihok namo, kinsa mo mga iro, unsay bahog sa among iro, naguba among purtahan. Speaking of iro, ipaki-like sa day ko kay Minmin kay may na lang to makaluwas iyang bahog sa iro ba. Say premium din, say premium ato day. Wala pa lifetime bahog dito. Ako sa clinic sa among vet. Apil-apil na sa dinon may kay social gaya nanay bet sa una askal mo man ay bet sa una sagdan na to mamatay ng iro karon pa bet naman pagkagiron kay butangan raman ni gubon palit raman sa galing sa mukan ni may na lang makadaog makapalit og dog food di ba mao okay, paki-share na. Share na. Basi wala pa mo i-share diyan, basi wala pa mo i-share ba, so pa mo last Thursday wa ako kay nag-allergy ko, lain lagi ning dapat. Social na gani mo. Social lagi ka karon. Allergies na ka karon ha. Ning antihistamine. Sa una maligid-ligid na kas kanal. Sa una maligid-ligid kas kanal, pa man kay magburot-burot og karon allergies na. Social na gani. Lagi nga nagkuan ko, nagka-social ba? Lahi na gani mo kana. Oo, sa una pod allergy na pod.
kanang muupok-upok mo kagway hugas. Okay raman po lagi. Okay naman lagi sa una. Hindi naman kayo kag-allergy na sa una. Sa una, magdudula pa kitag mga kanal, mga kuan, wa man kita issue gyud ba? Pero nga ano magini? Simutan magani yan ng mga AH Bisag gali diha. bisag pagkauli tao, ga upok-upok magyapon ni si Joe sa. Ansos may lain pa. Oo. Pero may man to herb coffee kay naman to vitamins po. Ay, okay, good bacteria man ito, no? Anyway, congratulations again sa atong winner nga nakuha na niya nga atong cellphone. Ay kabalaka dili pa na pinaka-latest. At least pero iPhone gyapon. Pero kisa may matag iPhone. Salamat sa Chada Telecom diya sa May Veles ug dito sa pinakabagong branch sila sa Bukidnon dito sa Malaybalay. Daghang salamat ha. Taga-asa to winner herb? Taga CMU. Nado sa CMU. So dito sa Malaybalay nga Chada Telecom. Dito siya sa Chada Telecom nakakuan. Oh, yan. Paki-share na ning live nato sa mga groups ninyo diya sa mga groups paki-share na mga gala. O syempre mga tag-ipon tag-load karon mga gala ha. Iyon. At ang ninyo pabir na ba magkadaghan na mong regalo nga ipangatag sa inyo basi wa pa mo na appeal sa grupo namo sa BBS ha. Og unya, di ba grabe ang issue katong kangguan vlogger na si Lloyd. Dili ka to isa tong nag-away sa asawa ba gi-live sa Facebook. Si Tim. Tim Sawyer ba? Si Tim. Gipabot niabot naman dito sa patulpo na po din no. Grabe, Medyo nigawas ang kinayes babae, medyo babaon sab no, medyo kuan sab no. Di pa pildi. But anyway, unya ato isgutan may gala. Kaya lagbitan nato ni Kajot. Kaning kwarta ba issue ba gini sa relasyon? Kay mo beto isa sa ilang giawayan ngay nganong anong kailangan ganina pod nahali na nga tong remembrance sa Piaok Ban, nahali na akong drums na ako. Drums. Gibaligyan na ginako. 9,000. Uy, kubarato ro gyud. Barato ra pagpalit na to ng mga 16 ba na. 16. Tadi man to bunog kay may mag-hardcore tadi man. Lagi. So nahali ng 9,000. Tapos, mo gyud pong usutin siya ang nakapalit nangupit ra siyang mga sweldo. Nag-ipon. Kaya di siya gusto nga may bawaan sa iyang asawa. Nga nanguha siya mo na itong isgutan karon may gala. Mo na karon makarelate jud mo na itong isgutan karon. Kana bang mga money issues ba kanang may ngana ba kanang mga kwarta ba unsa magilimitasyon ana basta about sa relationship sa uyab or asawa. Unsa man gina ang asawa bagi magunit unsa man na siya? Ang babae bagi magunit. Oo, kailangan ba yun nga i-report tanan? Or kailangan ba nga ang inyo bang tagay dami ka idea kay laylay mo ko tagay idea nay uban para sa ko kabalo man ko nga gastador gyud ko parita. Kung ako'y muhawid sa kwarta ay mahurot yun na sa sapatos. Mo may pinakahilig na ako gyud. So ginahatag na sa asawa, nagsalig na ko sa iya ha. Usahay lang magbikil usahay kay kung nay mga di mabayran medyo maglagot din ko kay ano wala man na mabay. Ikaw galing na gawin sa kwarta. Ano mga sapatos nimo? Di man na mo na mapansin ang sapatos nimo God ni Joe. Gusto gyud ka magpalit og sapatos nga mapansin ba? Di na mo mapansin gyud. Katry tana gisalaba magita niya Ba magita kinasuko ni. Tong sa Singapore pero in fairness, it's my ako anang own kagustuhan gyud nga ikaw ra bahala bi sa sweldo ana kay kabalo ko nga mas control niya. Tadi bi alalim pud mag-budget bay. Usay kay abi na tog ko ana. Struggle na sa asawa. Mo na ako. Pero napoy uban akong kaila nga mga couple nga maghinatagay lang sila, nalan sila contribution. Walay pakialamay kung pila kong sweldo, pila mong sweldo. May ngana na ay mga ngana nga mga couple. Nga wala tay pakialamay. Ako usa akong hatag mo na sila pag naay mga bonus, wala gid kabalo. Ang mga asawa kung pila ang 13-month pinisul na. Pero wala problema kay nagsabot man daan sa balay, ako sa balay. Imo sa tubig na po yung mga ngana. Sa atong mga ka-BBS karon nga naminaw at mga ito sa ilang style, unsa ilang patakaran para hapsay ang labi na ang term sa kwarta. Kay mo man tong gawayan nila Tim Sawyer. Nga si Tim Sawyer, kung imo si Tim Sawyer ang si bali siya mo'y gabuhat sa mo'y gakuan og kwarta. Ga-generate og money kay siya may vlogger unsa ba? Wala lang siya magsaba kung pila gyud kadako iyang kuan. Sumo nagikalagutan sa tong ano di mga magsaba ka kailangan ani.
Allah. Tapos unsa man gyud sa asawa kailangan gyud lugar tanan labay sa Kasado ba budget sila? na. Kasado ba sila duha? Dili po sila kasado mo po na. Ay, munang napod siya right si team. Mo sa naong gikuan nga di ra ba sila kasado sab? Pila bagi ka percent makadiman magi ka nga dapat tanan sa ko kay namon mo'y anak, ana ba? Oo, okay, wala man. But before that, manghatag sa tao load ya. Load na to. Sige, sige. Manghatag sa milod ha. Mo na yung tubag unya taon may gala ha. Og unya katon yung mga selfie ninyo di may gala sa akong billboard. Iandam na nakaroon taw-taw daan ha kay manghatag-tag 1,000 nga GC may gala. Ito na, tingnan muna. Manghatag sa taglod. Ito na. O, tag-ana sa ni may gala kung kinsa kini atong mystery celebrity. Mystery Kilingging. Nakuha naman nun tayo na nangungo naman tayo kailangan. Mystery celebrity. Yon, atong mystery celebrity karon kay. Oy, before mo tubag ha, kailangan sharer mo or top fan mo ha. Allah. Sharer badge ha. O, kailangan sharer. Nako. Primero nga na tao 1994. Ala. This actress, so babae ni, klaro kay Megala. Okay. Started her showbiz career by starring in a boy band music video in 2006. So unsa lugar ni siya dili sa part sa boy band kay babae man siya. So part lang siya sa music video. Murag siya ang isa ka babae sa tanang boy band. Murag siya ang ginakuanan. Okay, sige, next. Okay. Next, eto na. She starred in the highest rated drama in Korean cable television history. Unsa din na? Unsa din ang highest rated drama? Highest rated drama in Korean cable television history? Agoy, kalami bahan na hawak ana. Kaning mga hawak-hawak ba kung imong yung tanawon ba no? Panit ra man gyud siya gyud. Mura gyud na siya. Panit ra gyud na siya. No kita ra gyud kinsa magiunang tao nag-ingon nga mas lami gyud ang gagmay hawak kaysa dakog hawak. Lahi ra gyud daw ng ana-ana daw erpo. Ana man nilang gigon kik ana-ana man daw laos-laos ba ana. Kung imong unonon dili man ang hawak imong birahan. Pag bira lugod mo, lalakaw lugod mo. May magkana may kiliron nimo di man. Tingala gyud ko ana may gala. Kay mo ana ba? May kay mo ana mo. Dili na di tingala lang gyud ko. Kung imo gyud ang i-zoom in may gala, kanang nay bilbil og nay walay bilbil. Kung imo unonon, maoro gyud na siya nga panit. Maoro gyud gyapon. Maoro gyud na siya. Tinood. Ang ato lang yung mind mo nagunahon na nga. Ako na po, kinsa ko po yung unang naging na, mao galing akong ipasabot. Bisa pa kung siya nakagamay hawak kung baho na. Let's go. Next. Number 2. Sabi na eh. Okay, manani. Number 3. She came to Seoul. Seoul ba magbasa na? Yeah, Seoul. Seoul alone at just 19 years old. With about 300,000 won or $247 in her pocket and somehow work as waitress. Oy, Erp, wala si Maria karon. Ikaw gyud magkuha na ni Erp. Oo. Ikaw gyud magkuha na niya. 19 years old siya. Uy, kagwapa nga ba? Hamis Hamis, oh. Hamis. Miss Hamis? Hugot og pamanit, oh. Oo, tanaw pa lang ilok. Murag balingaw kag side pocket, ano, oh. Side pocket. Side pocket na kiliro ni ilokon ni mo ni ilokon. Pagingani ka Hamis nga ilok. Pwede na ilok pa lang. Pwede na ilokon. Oo. Ano, pwede na. Kinsa kini. Mamaya. Sandig sa dingding mo ana lagalit oh. Mahilig og kuano kaning unya tulo ka winner sa tong ihatag nga makadaw og 30 mil nga load. 30 mil. Only nga 7 years nga kuan 30 pesos. Load. Agoy. Tulo ka winners unya may gala. Balikan unya balikan. Balikan nato na unya mga igala ha. Anyway, unyang taon ma. Shout out sa Terp, nag-shout out na ba? Wala pa shout out sa tabi po na to basahon niya. Shout out si basahon niya tong mga tubag nila. Sherdon Anches. Oy, Boss Sherdon. Grabe may kwanda si Carl Emerald Amarga. Hi Carl. Ayan si Riza May. Og nag-answer na ba sila dinyo si Rachel Batuon Damalan.
Aris Kagaanan, Riner Barillo, Jerjera Cubeba, Oy! Auka, Ginoo ko, kagilok ba? Si Dante Melendez, salamat Dante, suki na to. Isaiah Adana, Angelo Gallego, Shardon Anchas, May gabi. si Elath, lain na ngalan, Elath Pin, Si pangalan? Atubre, Elath Pin. Brian Ligaspi, si DJ Slim, Palarca, Joy Martinez, May Jocelyn gabi. Goberns, Salamat. si Arnold Taraya, and kisa pa ni Jason Monterde, and happy listening diha. And also Paul's Station, and si Cheryl Makalaging. Yan, happy viewing sa inyo. Ganahan ako sa live galong kaya di nagaputol-putol sa cellphone. No? Na okay, nakuha na akong settings. Alright. Cirilio Alina, Belodia, mga idol. Okay. Chari Ramiro, Angelo, James Gallego, Donsky Baclayo Jr. Hello, Sentanan. Elat Pen, Nasboy Atubre, Kim Chu. Oh, nito bag sa Kim Chu may gala. Kim Chu. Ay, sa wait lang. Hatagan na to, Juan. Hatagan na to, Klogamay, ha? Nagsugod siya sa H. Hoy! Oh? Nagsugod sa H, tapos murag nag-end po siya sa H. Hemcho. Dili ko Hemcho. Hemcho. Ang iyang apelido, murag duwa ka mo kayang apelido, murag something like that. Pero na-H yapon. Na-H yapon. Okay. Paul, nala si Paul Les nakadaw sa atong cellphone nga ipon. Si Paul Les Station. Maria Lourdes Daily, good morning dia. Boss Yerdon, ito ba po sa Kim Cho? Wala na, pildi na, di na mo akong Kim Cho ni mo. Okay. Okay, anyway, ito na. Sige, balikan nato ni. Kanila, atol ni ko anong may gala. Unsa ba'y patakaran ninyo in terms sa money sa inyong relationship? Tama. Okay. Sa kuan siya, pwede ni mag-uyab ba ni? Ano ba? Pwede uyab, live in, mag-asawa mo naman na ron. Pasensya na ang nangita. Kato mga nangita ka Maria, wala si Maria kay na daw sila ay family chuchu. Family chuchu. Family kuan daw mo maginay ang mga kuan gyud. Taka na to siya pagtakan may gala. Again, Jaini, hello. Again, unsa inyong patakaran in terms sa money sa inyong mga relasyon? Si Sherdon, agay mo pareha na mo niyo. Hatag tanan sa asawa. So, ATM gyapon, automatic to misis. To misis. Yes. Si Genevieve Romanoslaw, dili ako naghawid sa sweldo sa akong hobby. And okay lang sa ko as long as provided ang needs namo mga bata, ang ginadeclare niya always yung sweldo. Payslip ang ako. Depende dyan siguro sa sabot. Sa iya wala niyang ipangayo, pero hatag kong pero lagi po yung payslip. Kabalo po siya pilay. So kung naman galing sa extracurricular activities, mga igala, nga walay resibo, walay payslip, so safety na ginansya na sa bana. Kay payslip na may agdon sa asawa. So okay ra daw ka Ma'am Genevieve. Ay, at sa mga single di ang niingon nga ay di may ka-relate ana. Ay, pag maminaw mo kay ala na magpare mo, magpadre mo, ano naman. Para sugod pa lang kabalo na mo. Para makabalo na mo. Lami na ba ang kuan? Permi na ba na ginatudlo ni nga lami ang kuan, bawal. Si Ma'am Lobelia, call ba ila mo ni ka Ma'am Lobelia. Agoy. Sa amo sa kumbana swerte ko, what's his is ours. What's mine is mine. Oh! Mine. Kasarap! Oy. Kalami kay may gala, no? Para man sa mga gawas-awas po. Oo, ang kita sa bana para sa tanan. Ang iyaha, sige, imuha lang na. Ay, kasarap na asawa. Pastilan. May foreigner pag ang asawa ni. Foreigner. Oo, bana. Bantog na, nanguta na siya. Pupi, tagkila ba ng gaming PC? Kolba. Ay, gaming PC naman na Ma'am sa ako na gay. Ma'am Lobelia. PMS dagi Ma'am Lobelia. Suportay niya mo kan Ma'am Lobelia. Kay Ma'am. Pero kalami. Dagang kay asawa karong nasuya ka Ma'am Lobelia mga igala. Dagang kayo. Makasuya ning sistema ni. Sa iyang bana, sila tanan. Siya tanan. Pero sa iya way labot ang bana. Depende na ay kasara. Pero 40?
Kasarap, Sa among no? pod karon sa among balaybay nagkuan na pod tabang na pag kuan save sa kong samua kay sa una di gyud ko kahawid og kwarta. Pero karon di gyud ko kahawid kay sa online man ang So sa may changes, Joe. Ha? Oh. So sa may changes. Dili ang di bali sa una siya maghawid gyud kay ako din ihatag. Sukad nga nagkuan na naginhinay magugtigom ang kato akong gipang spare nga wala na gi-declare sa iya ha. Kato mga TF nga kanabit ang mga kuan na to AOB sa hinahinay ko na siya. Ha? Sa una sa una. Oo. Ako na siya Mga ginahinay. TF na mga naday. Ginahinay ko na siya og save. So Okay. katong mga kuan ako monthly gyud ako kinsina nga normal wala ko ginahatag sa iya pero katong mga spare para dili kay mi matintal ako nagsaba sa iya wala na ko siya gigasto into kanang akong mga luho kay gapugong gyud og kwarta kaya kuan ko ba sa akong gibuhat Unsa na nga luho sama sa babae sa mo sorry na digis ko katong kuan ni baby ang iyang regalo Baby? Sa bibi ka bibi. dili ka na matintal ba tabay ka na atubak ang kasada na makapalit na putag mga pang gadget lagi dayon oo nya pero karon kay kabalo sa diya karon kung pilay sulod sa kanang kuan sa kanang sa ATM ana ba Nganong utal-utal kapag musturya? Anong brad ka putol wala mo signal. kuan yan ako ba ma-declare din ako din sa kahanginan na kung pila ang sulod nga Gismel ano ba Musturya na Si Carl Emerald Rasbrad, insya nga ako kay ako'y nahimong ATM ni Mal. Karon di na. Karon dili na. Kalami ba ning ATM? Mga si Donsky. ATM ba ay tamahal be Pero feeling nako ni si Carl basta magmahal gini si Carl kay all out gini siya. Munang ingana man. sa pagbuwi pupi sa pagbuwi Feeling nako ba kay tungod ba ang babae ba kung naikaya ang babae. Mangita ginagpaagi nga smile ang iyang kuan para di siya biyaan, di ba Carl? Di ba Carl? grabe siya Grabe, naging sila yung mga... Kinaan lugar sa kwarta lugar para libya. Okay, Carl. Tingnan mo na. Nag-ingon, Carlo. Gi-emphasize, oh. Hindi mo paingon. Ako lang direct to the point na lang na ako. Si Joe gito, Carla. Wala gito, Wala gito, Carla. Si Ren Suarez, Brad, na sa una, sa napakos Pilipinas, akong husband garimit sa income niya. Dili na siya mangita og asa na or unsay gipamalit. Kalo nga nako abroad, akong padala, gina-enumerate na ko daan kung asa gamiton para asa and the rest siya na bahala. Nga narami sa walay gubo. Sa bagay, tama din. So for example, magpadala ka karon og 50,000. Kaning 20,000 sa balay ni. Kaning kuan sa ana ni. Tanay pa sobra, ikaw din bahala. Pwede. Pwede. Para walay daga istorya. So ikaw ni ba? Basta kay sigurado ala na diha. Kaya problema kung nagpadala ka, taningong ka nga para ni sa balay, hindi ka karon nga lang na email gikan sa bangko ba nga ang legal ba? Ha ka naman di ba nagbayad magpa? Lagi na ako na hatag lagi sa patay. Ana dayon. Yan na nga. Pero tama sana i-enumerate nimo, ilista nimo tanan. Tama na siya. Bura gusto ko na. Si dagantay ka ka-learn mga igala. Ana, tubig. Once again, mga single, paminaw mo ha kay pag paminaw mo mga single kay para ni sa inyo. Clayton John Lim sa ako wife and me iya mi gasto nasa iya ang iyang ATM ug nasa ako akong ATM pero dapat manangid jud kung unsay gipang palit para hapsay ang pamuno. Gwapo po na gwapo no pero bihira ra man siguro ni ngani no. Dapat makabalo mo pilay sulod lagi sa kada ATM ninyo. Okay, para magud makontrol. Ano di mo ka magsabangan na kay Kuhan? Anong di mo ka magsabangan na kay Kuhan sa ATM, has? Kasi na kay ginabuhi. Na ba na times nga sa inyo katong pag-adjust pa ninyo sa inyong married life or inyong relationship? Na ba na nga struggle nga murag lisod? Mabay. Wala kayo tagi-diretso nga imong sweldo kay bongga. Lagi. Sad-sad ba kayo? So nagiging mga unaw na gini pandamay na hatan sa kabalo ng asawa sa nang ATM da. So manimo pagpalit nimo karon og mga kanang imong mga gusto. Kita ba lalaki kay dagan ba kita gusto di ba? Oo. Yan ang gusto palit nga t-shirt, jacket. Correct.
Muagi ka, pag-agi nimo inom mga ako. So, importante yan ng jacket. Mamatay dyan ka kung di ka kapitan ng jacket. Kana. Di mo hindi kang actually, wagi, actually, okay ra gid jacket. Yung kanangin ko maghukas ako. Mana ka, sus, lami ka magpahit og shorts. Ba na pa mo kay shorts? Actually, magganahan yung kong basketball shorts. Ito na lang pang-basketball shorts akong gamiton pag laglaagi. pero, ang nakalamisan, Brad, ang nakalami na siguro, like, ako personally, involved ko sa tanan expenses. So, medyo nasa kuhisitan yun na mo gasto. Kaya kabalo man ko nga namagayuban mga bana, Brad. Wa sila pakialaman ng mga bayro nun diya. Bahala na ka ni asawa ha ka. Muna uban magyayo na yung, asa man na patulong kong kwarta? Di ba bagulong katagigitagaan? Ana ba? Wow! Muna ako sa inyo ang mga asawa, dahil lagi ningin na inyong mga bana ka na mag-groceries mo. Kaya abi man nila na ka ng grocery, abi na 1,000. Bisa pag sa Unicity, kag Unitap mo pali ka ng 1,000, hagbay ra gyapon na. Gamay ra kay na. Kaya na may ubang kung abi nila ka ng 1,000, duha na kabasket. Nga murag koan. Kasi pag nga murag dako na kay nga achievement ba? Nakatag na mo 1,000. So abi din sa bana nga dagan nga mapalit, hindi nga. Kanong gamay ra itong sudan? Naghatag mo siya mo 1,000. Wow, o tay 1,000 ikaw palit dito. Para makabalo ka. Labi na ka ng mga bagong. Na sa ako, pareho kita Erp, hesitant niya pag kumugasto kay kabalo magugong nga maapektado kog apil kung ako nang gasto. That's why inyong mga bana i-involve yun ninyo na ayaw sad mo. Well, di sa nato malikayan Erp, nasa yung mga asawa sad na mga kana pong mga hiling magutang. Naman po yung mga luho po ng mga asawa. Ako swerte lang ko kay luho niyong asawa. Oh, parehas na Erp. Naman yung mga asawa nga na yung mga luho nga mga dali ra kay matrak og mga accessories. Ano may ba mga necklace? Kanang dili pwede nga dili makaspa. Maka-parlor every month. Kanang pautang na mga alahas, kanang mga bag, may ana ba? Grabe siya. Tausahay. Iminyuan ka niya kay dato ka ana lugar. So pang problema pag nangutang ulit tingala ka nga, asa ba to pang kuryente? Ay di lang kanang nagkuan mong ko ba kapit mo kog bag? Wala man ay problema. Wag na problema inana bay kung sobra-sobra lang yun inyong kita. Sa bagay. Igo-igo lang yun bitaw bay. At the end of the day, mo gigyapon na may gala ang at the end of the day na to niya. Dak-a lang yun imong income kay prego lang usahay issue usahay nga kung imong relatives di na muyo si mong balay ka na may ana or ibong ikaw nagpa-eskwela sa manghod ana. Issue ra man gyud na tungod kay wa kay kwarta kay igo-igo ra inyong kwarta. Correct. Sam ka nga mo pay lisod kitong kwarta di pa gyud mo gibuhi na imong manghod nimo ana ba. Pero kung nalang kay kwarta ay sus kalami ra ka gay. Blima, besos kada Sunday tani sugba-sugba. Kabalo ba ka nga lingaw kay ko karon sa balay Erb kay di ba ang bugo usa sa mga nay mag-lockdown. Correct. Unahan man dito. Ingon ko nga diri na lang mo puyo sa balay. Di ka na kay ko Erb kay kana kay ko diri bala ay bisa pa magdikit-dikit ta. Dili sa ingon na kuan may gala pero tama na gingon kwarta ginagyapon ang ending diha lagi pag pitos galing ang kapasidad wala problema na wala problema tanawa imagine mo na kung adunahan ka nga igsuon kung wala kay kwarta di balik sa kasaway kwarta nanuktok imong manghod kuya ipa-eskwela ko mo na diha ipa-eskwela kang tarong tapos nagbinuha mga naguyab-uyab mga takalong dili ka batong sa kwarta tapos daghang ka istorya pero kung adunahan ka pagsulod sa uy naman ni kali din dahil pag-iinit siya ko itong adobo nga ostrich na ibig kay gigutom na niya kumuhan ay wala pa gipangutana unsay problema lingkod may kinakabisita ka kadyo lang tama dahil paliw ko itong mga lakos na ko nga polo shirt be paghihatag kay di na ito maigo sa ko paliw ko katong mga guest na ko dugay ra kay na ko nigatag sa imo di makaganhi din unsay problema di na ka eskwela lagi say saan to mangyod di na kasaba gamay unsa may mong gusto law o medicine bikil mga pagkalami mga gala papilion lang ka loba ko sa una nga dinhi ka sa ako mismo magpa-eskwela sa imo kung naipondo pero kung wala pondo mao na uyab mga college ikaw mo gi-priority ni mama ta nagbinuang ka takaron ako dayon ako lugar mo pagastuhon dayon pauli dito sa tuwa oy Mauna, mirisi. Bibo kay tinumbuya ba? Basta na. Si Juan Marcos Tante.
dapat dili issue ang kwarta sa relasyon mga idol. Kay at the first place, the couple decided to settle down because of their love to each other. Not for the money, pero dapat na transparency when it comes to money matters. The wife and the husband must both know. Give and take lang dapat. Siguro katong ka Team Sawyer po, di man po sila minyo good, no? Nalan sila anak. Nalan mo ito yung nakapan nila, di man sila minyo. So, siyempre, napasiyaw na nga, oy, kung noon, ulitaw lang yapon, kung nalang ko yung responsibilidad, kaya na ko yung anak. So, pwede na ko muhatag ubahin para sa akong anak, pwede na ko muhatag tanan. Nakastorya ko, sa usa ka murag mga barbiruhan, barbiruhan, ha? Grabe, gwapo magtap. Gwapo ka mga circle of friends, sa barbiruhan, ha? Okay kayo. So, napalog ko ato, and then, siya, master, kanang kuan man na siya, pero si Bernie bay dili siya gusto gid og kanang live-in lagi kanang inyong gibuhat karon ana lugar. Di man good kay kung love gid nimo di mo gid mahitabo nga kuan okay ra man gid siguro na kay ang kasal dili man gid lalaki ni ang kaistorya lalaki lalaki siyempre ang kasal murag papel ra man gud na siya. Ana ko nga napod siya point lagi ba kay love man siya love man ni ang asawa gid murag sigurado magid siya nga di niya mabiyaan lugar yang asawa. Ano rin ko nga pero sure ka tanan lalaki pa rin nimo. Mo man na siyang pinakakuan ana. Di ang ako mang minsay nga nandiko ka na sa lim sa babae mangyud ko naka-focus pod. Dito gani. Kaya ang lalaki sugod gyud na perminting laki. Loy ang bae mo. Ang bae man tong istoryahan. Kung ang lalaki pa lang para sa iya, di man ka makaingon ana, di ba? Kay kadaghan naman sa mga babae nga naalaot tungod sa live-in. Daghan kaayo nga mga natawag ni Tita B. Kanang kuan transform na si Bernie Bitok-Bitok man ngalan nimo sir no? Mag-transform na siya Tita B kadaghan ba? Pila na ka milyon ka Erp ang nawag nga orang nga. Halos tanan. Ang ending gyud permente basta live-in, ang babae gyud gansi. Wagi ko nakita nga bisag gamay nga advantage kung mag-live-in. Main sila mapabor dili man kay para ma-sure gyud namo kung sa to lagi. Kung sure ba mo kung dili sa sure, so dali ra mo biyaan. Bisa pag namoy anak dali ra mo biyaan dili man taminyo. Pwede gyud di kinahanglan gyud nga mag-live-in aya may laila, di ba? Pwede ra man siguro nga maguyab-uyab. Di ako pwede sa ko sige ibutan nato or naglisod gyud o pwede. Ibutan to pinakadugay 1 year. Pero dapat istoryahan gyud ninyo nga kon bahala pag walay budget mag civil wedding mo para at least nagi-hesitant gamay ang laki. Lagi. Nga mubiya nimo. Kay minyo man ka, pwede nimo siya makasuhan. Ay ang responsible mas dako, di siya basta-basta maminyo sa laala. Mas maningkamot siya. Mas maningkamot siya. Safety first. Ang ending man god, para na mo, minyo naman ginayon sa away sa asawa, awa sa partner. Di ba nasa mga moment na, may minyo. Pero, tungod kaya na minyo mo, wala giingon nga mayon ka nga, motipas na ka mo, quit na ka ni mo, lakaw na ko mo, ato ko sa lembay. Kay minyo man mo. So, kailangan yung ka mo, na-hold, na-dako nga ban, basta minyo. Mas, do mo yung ka nga, namalagay ba minyo nagbulag ya? O, lagi, nagyapon. Pero, at least ba, ang risk go, medyo mas ano pa siya ba nga, dugay gini makuan gido ana ba maluwas-luwas pa may gana. Pero katong giingon ni Ma'am Lobelia, katong gingon niya nga kung unsay sa babae, pero kung unsay sa lalaki, sa tanan. Well, kung ni pabor po ng lalaki, okay po sana. Dili problema sab. Sa personally. Kung kwartahan kay ko or anak ko or lagi. Pero wala pa man sa ko kwarta. Di pa kung grabe ka kakwartahan, kay kwartahan naman ko kung may grabe. Kung nagawas-awas. Di pa makagrabe oh. Kung mga milyonaryo na ko, pohon, doon lagi na may gala, na feel yun na ako na as in, burag in a year lang siguro na, kwartahan na kayo ko. Pero ako tagalog credit card. Tagalog na credit ng asawa, ikaw bahala niya. I-swipe, tama sa mong ginawa. Tama sa yung ginawa? Problema. I'm sure, Brad, kung si Manny Pacquiao takarong Brad, si Jenky, pagpamli to Hermes da nga mga bike. Bisag unsa. Oh. May problema na sa kwarta. Laylay, tagsain na pati na ito mga driver. Paliti. Ay, mga driver. Kutot sa mga driver. Tanan ni mo matagbuon nga guard. Tagay tag 5,000. Kana kung nagigay kwarta. Pero nag-ila biya ta ha, katong pobre ka ha. Naanabi ako daan gyud. Basta may tabo man lang na gyud. Mo maasos ato naman gyud ang repre naman gyud. Tado kay kanamo Earth kung milyonaryo ka.
Nay Simjang, may gabi nay, makarelate ko ani nga topic ba. Si Ren Suarez, every time po nga magpadala ko, ginapicturan po niya ang mga receipts. Tapos ginasend sa ako kung unsa iyang labayaran, tapos ginapaibalo Japon niya sa kuha kung pila iyang income. Ginapaibalo po ko niya kung unsa iyang ginagastuhan. Updated ko always bisan layo ko. Very good. So, meaning iyang ba na transparent, ano lugar? That is why pag uli sa iyang ba na sa nag-transparent na po siya. Kalamian na nga transparent. Sa ako mama ug papa, intriga tanan sweldo sa akong papa. Dito sa akong mama din, ako mama bahala mag-budget. Ang problema lang, kay kung short si mama mo'y maglabad sa pagdiskarte, makatapal sa tama sa ni Earth, napoy na itaboy nga ni may gala. Og tana din na ni mautro sa mong pamilya. Tungod kay nagkalisod na, nagilom-hilom na akong asawa. Nanari, nag-loan. Nga wala ka pa iba. Wala ko kabalo nga nag-loan di ay tingala ko nga may magsigigtik nga ma'am katong follow-up na ko. Kisa ning follow-up no si nay ko na ni. Di pag yun masulti ba. Sus naka-loan mo nag-loan man ka. Katong magutong nga pagsaba. Katong nga time kay kung ati ko nagsaba ka naman tay pwede matawagan na pwede na to mahiraman di sa ta mag-loan. Kay ang loan ba grabe ba nag-percentage. Usay naman tay amigo nga pwede pre. O pre, na may amigo nga pre pautangan sa pre. Wala may interest. Pwede pa. Wa ba ka nagsaba pagsaba. Dili ka pa interest Jo? Ha? Di ka pa interest. Dili kaloy ko ana mag-on interest kay makagaba daw na. Makagaba. Si Clayton kung nahilas king murag ko ni kapayason king. Kabalo akong wife pila kong sweldo pero ang mga komisyon usahay i-report usahay dili. O kana. Napoy nga na, namangoy ka ng normal nga giyagi sa ATM payslip ana. Pero sa mga koan sa mga komisyon wala na i-report. Na yung mga ana sa presa ato sa ibang ang sweldo i-report pero kung na yung mga racket nga mga voice over mga pila ka thousand Joe mga pila ka thousand ang wala nimo gi-declare mga gamer sa doy nga di kuan sa doy kato mga dugay kayo dugay ko makatubag dugay katubag mga gagawin gamay ra dili usay na pag sideline kada Joe pa VO ko niya kuan ba ka uy my god hanap ko ikuan ani libo-libo pa ba ang BO naka-remember day ko ba hapit mi nag-away sa asawa di ay nga naman kuan man sa tutong sa magi diba ihatag man sa ato ang kuan katong sa BIR gikan unsa man to kanang kuan ba kanang income tax unsa na 2307 dugay wala ko kabalo bay nga napagid ito bay dugay na ko na sa term man unsay term man ng checking unsa kay nang term man ng checking or nga wala na nimo na kuha murag na version unsay term man na tungod kay wa nimo na ko murag sa napaso ba murag sa kung sa kuan pa ni expire na siya ba na term man na kalimo ko imong asawa kabalo imong asawa na unsay term man na kanang napaso na kay murag naman na siya validity anyway pag abot sa pag abot dito sa kuan bay naman ka ko'y 400,000? 400,000? Nga? Sa endorsement man na. Dugay-dugay na to. Dugay na kayo. Wala ko kabalungan na. Manila. Dito rin ako nakita nga na di ay. Suko kayong asawa. Asa man mo gigamit ng kwarta. Wala ko ka rin si Manay. Hagaso nga. Grabe so wala ka ka-receive grabe ka dito si Mrs. nga na okay, nigawas man dito so asa ka asa ni mo gigamit asa ang wala ka ba dugay kay nga lalis ba may galing gi-report gitaron ako sa Manila gyud dito na nakita na ang check pero wala na napaso na kay mga niabot na basta niabot na years aya pa na kuan so gi-issue din og kuan din pag issue balik na okay na anibika na din akong asawa yan na siya may bibigyan ako nagasto nimo 400,000 burn halibi asawa ba ko nimo support ko sa mo worth 20,000 kuno na nga nag-support ba ko sa mo ha Adonis Bakal nasurtihan ra jud pud ko sa akong asawa kay dili luho og ang gaunahon mas priority niya ang para sa mga bata ug sa balay ug money pod matters gasaligan pod nako siya sa pag-budget sa akong ginapadala
Mga OFW kasagaratong mga nakaroon na. Okay. Albert Castor, hoy misyo koy burn. Miss kayo tamo. Kinsa man ni si Albert Castor? Nakalimot man. Wait, may gani si Master Poppy nakahuman. Isa daw? Sada? Ang maayo na Kuya Bern, diplomasya. Di bali contribution method na lang, like na budget pangadlaw-adlaw, savings, life insurance o education plan sa mga kiddos, and business 50-50 na lang sila para hapsay. Erpo natubag na nila Erpo. Ang kuan ito katudong 6 months na stale check stale check. Stale check. Nagikawat stale? Stale ito. Okay. Stale check. Si Adel Manuloyon, dapat jud unta, dili jud isyong kwarta, pero base sa akong experience, mahimo jud ang dakong nga isyu. Yaw-yaw ang akong late husband sa una sa iyang sweldo. Kajud lang, babae din ni si Adel eh. Malalabi ng lalaki. Babae ni si Adel. Sorry. Nabutang din isa. Tama. Nakalimutan. Sorry. Yaw-yaw akong late husband sa una sa iyang sweldo, dali ra daw mahurot. Diyang gihatag na nako sa iyang sweldo, palit sa among needs, karon katol sa walay katol. Tama ni siya. Kanang mga bana nga magsigyaw-yaw kay asa na padulong kay abi nila dako kanilang ipadala. Tagain na sila mo ipag-grocery. Dito ipag-grocery sa SNR. Ayaw sa Rustans, ana. Ayaw dito sa Unitap. Para damor gyud ka makaingon nga gamay ron. Tinod. So kami karong mga single nga naminaw karon, ato na nang timan-an nga. Pagabot sa panahon, dili lang gyud kaya day atong mga sweldo ngayong ana lang. Kailangan mo angat gyud na ay mga sa tao kani sidelines. Kung pwede. Vanessa Yvonne sa ato. Vanessa Yvonne Nolas. Salon siguro nagibali na po ni. Good thing akong bana, hatag tanan sweldo. I know na siya allowance or tip, dili na ko ilabtan, but akong bana, ihatag yapon niya, apil sa ako. Ay, grabe. I don't know kung nasulti man ako na, kata kung kuan ba, akong bana sa akong sister-in-law ba? Katong namatay na ba? Late na. Katong pagbalhin na niya sa ERP sa ambulance, kay balhin na siya dito kay Borag ICU naman siya, di ba? Kay Morag wag yun na usabi ang BP, pabalhin siya sa ICU. Iya yung kitanggal oxygen, gingnan niya akong sister-in-law nga, nakoy kwarta dito sa plastic nga aparador, gamita to. Mutoy last niya nga mga istorya before siya, hantod, namatay na gid siya. Kabalo ka, ilang yung giukay ito ang katong plastic nga morag oro something. Nay gamay gipangalong ka nila, buwag nila makita ang kwarta. Hangtod sa nay corner dito nay morag bangag, nay bangag dito bay. Dito bay gipang suksuk bay. So matag sweldo siguro niya makakwarta sa bay. Dito niya ginasuksok ang mga kwarta bay, nay tag 500, 100, 200. Pagkuha bay mga nakalukot-lukot na mga kwarta bay. Burag nag-saving siya ba nga mga in case of emergency or sa mga angay bayron ba? Pero ang pait anak ba dapat magsabag yung kagyapo no? Daan? Nay mapa. Oo, nay mapa ba? Left. 5 ka step gikan sa kuan ang clue, nay clue. Ako ana gatinga na lugar. Ako'y last nga ko tao question sa inyo. Ang bright mo'y makakuha sa treasure. Kuha og notebook. Kuha mo. Ano ya ang fact number 1? Nay tao. Tapos, kamat dyan na siya. Pero duwa na yung ipon. Unsa man niya pag toothbrush nga din naman siya. Kasi ang kamot. Lo, unsaon man ni Lo? Nga patay si Lola mo'y nakabalo-anim. Naunag patay man. Patay. Sinanmi dinuguan. Sinanmi dinuguan. Nanmi dinugan eh. Dinuguan. Lisod kayo ang starting past couple with a child niya. Wala kapangandam. Dili pa financially stable. Mag-away tungod sa kinsa man ang magasto sa kini ka na lisod kayo. Well, mo ginadayon. Mubalik na rin ta sa mo na din ni ang mga consequences.
Consequences, bata pa, nisulod na sang ingana, naburos, siyempre, way trabaho. Kanang may ingana. So, muna din yung naitabo, di ba? Sabi, kapag may dugay, kami ka-adjust, kapag nanabay ka na itong nanakay obligation sa kurinti tubig, tapos renta sa balay. Diba? Sa una. Kanang magpaningot ka o guan, bugnaw? Kanang, my God, bay. Pero kabalo. Ang nakasamok sa bitaw na to, bitaw no? Ang problema sa bitaw na to, no? Kung hunanaw na ko ba, kung wabito ko ni bali atong balay na ko sa Tiri Hills, karon tindak ko asang saving siguro, no? Pila na may rinta na ko sa una, 5,000 raman tato. 4 years na may din eh. So, dako na kan, impas 5,000 raman tato kung pila raman to kung bulan sa una, 5,000 ra. Tapos, gamotor raman sang ko. Nga masagun ni kong pag mo-asinso sa kagamay, mudugang sa din kag another expenses. Mo pa lagi siya. Ano magid na? Di ba labog sa una, malipay raman kagamay ng aircon. Tapos, iusa na po ni mag-inverter. Tapos, nalipay raman nga magmotor na kag, nag-auto. Tapos, pag katong nahimo na kang regular, nagpalit na po nun brand new nga Fortuner. Naunsa naman yung kalakihan nun. Muna way kahumanan. Medyo simple living daw ang ingon na ni Bo Sanchez. Muna siya ang ingon sa Secrets of the Truly Rich katong nga book. Nga the more daw ka mo asenso, dapat dili ka mo kuan sa imong lifestyle. Same lifestyle pa rin. So damo nang naitabo. Sa una nga maragamay pang sweldo, lisod kaya paso ng 5,000 ang bulan sa balay. Karon nga nang dako-dako ng sweldo, galisod kaya po kapos kitag 30,000 naman po ng bulan sa balay, Ginoo ko Lord. Kung ana lagi 5,000 sa nagalisod pag-abot din sa mutaas na pod, ngita na po kag lahi nga balay tag 6,000 na pod ana. Mo lagi. Di ba? Sana mo naman po mingon sa mo. Luwag-luwag. Naman sa mo inganyo na po sa mo, di ba sa una malipay ra mga plastic ra nga butanganan sa plato. Dito ra ka pinalit sa Unitap. Pag medyo ni asinso na gamay kay barang nagsagunson ang racket, barang lami nang ginawa. Palitag katong kuan, katong mahalon na butanganan gid sa kuan, di ba? Sa una ang katrip foam raman to. Kadugan mo palit naman sa kadit dito, nay barato sa Mandawi foam mo. Pwede naman kahoy sige. gyud. Kani man sa mga M-core man sagon mo sa nin makadala. Unsa bay pa-shot sana to na. Sa una nalipay raman tang atong salasik katong kawayan nga tag 600 lang set. Pakita sa M-core nga namin sa lasit, uy, pwede utangon, no? Pwede ra 2.5 ang bulan, no? Lipay ra gyud meto sa una kanang sa Save More na palit na tag usa ka libo ra. Kadugayan kay mas gwapo gitong kuan ba katong taas na bitaw kay makarelax. Nalingaw naman ta sa TV na katong tag sa surplus na to current surplus na pling tag 2.5. 2.5 ra TV mo lipay na tapos parasat na ning ka nga card lang din ka nga 500 load prepaid lang lipay naman ka agay pag kuan may gala agay nagdugang pa may LED nga Sony LED nga siya na nangutang na sa doon kuan gani extender nga router magyud nasus sa una lipay naman ta data ra to lipay naman paspas man sa tong gibati karon wa na gyud nagpa-fiber naman nila kaya mag-kuan lagi na, mag-streaming na. Mag-streaming. Ang TV, ang streaming natulog man. Ang tungtunganan sa TV, katorang kawayan. Okay naman to. Kadugayan kay mo ingon naman sa kalami, lagi to itong naidagko, gina nga na-glasses sa kilid daw para butaan sa mga certificate. Agay, mangutang na sa... Nako naisip lang. What if, naglisod mo sa kanang panginabuhi, whether taas-taas na inyong kuan, inyong level, or dito mo sa medyo hard pagyod, naglisod pagyod. But naglisod, di ba? Maglisod man gyud na. Meaning na yung limitation nga, agoy, sakit gyapon, maglisod gyapon. Pero, kanay ba siya, mawala ba ni siya ang kaning mga financial problems kung makita lang gyud sa matag usa sa bana og sa asawa nga ang iyang partner naningkamot og todo? Dili, it doesn't matter kung unsay ang trabaho, basta kay nakita lang nga naningkamot ni siya. Example na conductor sa usa ka bus, tapos namaligya pa gyud og ice candy, nakita sa asawa nga murag di ba na makabuhi gyapon sa amo, pero at least nagkuan siya, namaligya siya ice candy, ice buko baka along the way, murag something ana. Murag ma-proud pud lugar ang babae. Di besides sa kanang problema sa financial, at least mingon siya nga, sige lang tabangan na din ako ni akong bana, di ba? Pero wala ka, ang pinakasugod yun dapat ka mong duha, pareha mo o goals or kanang pangandoy. Pareha mo ba? Pareha yun mo. Kay lisod kayo ng ikaw, imong mga pangandoy, dagko kayo, gusto ka mo sakay o cruise ship, imong partner okay ra sa bangka.
Dili na mo nang dili mo nang usahay ikaw dako kay kapangandoy. Kung dako ka pangandoy, ikaw nang risk taker. Ikaw nang mga bisag unsa nga klase nga negosyo sudlan. Bisag unsa birab kani ako ning kabuto ni kani ako ning kaya lagi ni ana. Ikaw karon nga partner nga medyo di mo pareha og kuan nga ikaw nimo nga okay ra ko ani maglalis mo. Unsa na po na po kay gisudlan. So ang tendency dili mo magsinuporta ay. So ang ending noon mahimo siyang away medyo dili harmonious mga igala. Tinod. So dapat yan magsugod muna. Kamo as a couple, pareha taog mga pangandoy. So may pangandoy nimo, may pangandoy na kung sa man travel abroad, ganahan ba kana nga kita duha mag-travel with our family? Kana matuto sa kuno kana. Kung pareha mo, din pareha mo direksyon, lindot kay na. Again, lisod kayo magbugsay og bangka mga igala nga siya sige ra wala ikaw tuo sa asa man ang direksyon padulong inyong bangka tao noy. Maglibot-libot ang inyong bangka. So, kailangan mo na dagi magsugod mag-una. Kana, dapat pariha mo. Cheryl Makalaging, sa kami pa sa akong ex sa una, mga kagahapon. Gusto niya ako muhawid, si Hawiran. Si Hawid, oy. Gusto niya ako muhawid sa ATM, pero ako ang dili, o tanawara ka. Pero uban may grocery, o sa uban paliton. Need sa house din kung na ako gusto paliton muhatag sa diretso og siya sab na gusto paliton manangid ba siya sa kuha then syempre mo okay jud ko kay iya man sab gyud ng money giaguan man niya hapsay biya ikaw bitaw Cheryl siya na willing muhatag sa mga itin nagpadili-dili pagyug Padili ka. dawata na ayun na pagkuan mauna tanawa din na ex ni mo siya ron. Pa Jimmy. Pa na willing man siya. Wala man Kantahan. Wa man mo sa gisugo. Wa man mo sa gisugo. Man mo sa gihulga. Dawata. Kay siya may kuan. Basi maabot ang panahon niya, ikaw na magbaguod ya karon sa tanan gastuhon. May ka nga, uy, wala limot na kagatag sa unang kuwaon ni mong ATM bitaw. Balik-balik ka. Lakto, Basilay, Shirotas train mo. Tinuod mo na sa Megala. Ay, nako. Busa sa mga babae dia kung muhat mo offer sila ay mugduwa-duwa praktikal. Diretso Dawata, na. diretso. Basta wa nimo gisugo. Mahimong isyu ang kwarta tungod sa pag-budget labi na og starting pa abi nimo okay na sige no pero wala short gyud di ay. Kaya mo na maglalis ang konsay needs ug wants good. Kani need kani mo kalang gitag luwag. Kana luwag. Kuan kulana. Kanang mga microwave unsa man na needs naman na wants naman na. Kailangan kitag microwave, pwede mo na initon na to siguro sa kuan. Kanang mga refrigerator o needs na to na kay kailangan ginato kay madawat ang karne. Kanang dispenser once na. Kailangan kita dispenser, pwede man ta nga magtakuri ra ta painit or kuan. Kalas-kalas ka na kanang may ngana ba? Ginaalista na ninyo mga list ginakuan ninyo istoryahan ninyo time bebe unsay atong mga kailangan dugay di gyud na siya diretso nga kana makita nimo paliton diretso kinana pa na siya og kuan na bitaw nga ay kay numdum na ko pa na siya debatihan pa na usa away na sa nerf ibutan na to dili kami ni Erp ikaw Master Pops kunay mangutang sa imo na may mga laki mga tao na nga willing magpautang way problema pairamon ta ka way problema pag minyo na mo guys medyo nananay kausaban. Correct. Di na basta-basta nga mo yung paulam nimo sa diretso na wa na ka manangin sa mga asawa. Sa ngalan nga asawa na mo, medyo nananay niagi mi nga stage ang asawa. First 5 years na mo ni Mrs. Niagi mi nga na. Bisan og kuan lugar, bisan og relative. Bisag relatives, manangin na ka. Mas issue nino nga na Erp. For example, nangutang imong papa, ana pila tapos ipangayo mong papa. Sa una, okay pa na, kaya ulit tawag ka. Pag maminyo na galing ka, kailangan gini na istoryahan si mong asawa. Ngani, manggod ni, kani akong papa. Example, ani, yes, na inyong na istoryahan nga, marag, sige, pwede tabang ka sa imong mama, kay luoy kay imong mama karon sa ilang farm, para man lang masalbar ang inyong kuan, yuta, sige, go. Pero, what if, mo biya na yung mga istorya dayon nga, akong mama na pud. Diba? Akong mama na pud tabangi. Tama. Unya kay wala man say kapos so magmahay na pud ang asawa. Grabe. Akong imong mama okay kay tanan mo tabang ta. Dapat gyud nga kunon nga balance gyud. Tama. So mo na siya. Okay, bye. Balance. Pero dabi wala pay kwarta
sabuton na sa sunod na mga next year. Masap dun, no? Pag maabot na tong kuan bayad After sa 5 ABS. years. Pero again ako, kaya itong istoryahan tama gitong gingon ni Joe Maygala. Basta galing medyo pitos yun. Medyo walay hinay, walang medyo kuhay kwarta kuan. Isyo ginang kwarta kung medyo pitos o na kuan. Correct. Again, katong ka Tim Sawyer, medyo confident pa siya ngayong ato siya, kaya di pa manggod sila minyo. Pero Medyo dili man sila maka-excuse pitos. Lagi, pero napa siya feeling ba nga, nganong ihatag man ako ni tanan intrigo ni nga, di pa man taminyo. Kung imong ano na ana ba, napa mo Dili, nga napa isa ka feeling. factor Erp kay nagpalit man siya og balay. In a way, murag gyapon tug katong duda sa iyang asawa sa una ba nga ang 400,000. Yun sa man ni basin gipalit nig balay sa Kirida. Pwede. Na yung mga ingana nga paghuna-una ba kay basin dito siya mo adto kung kasukan siya o na dito na din siya magpadalag babae dayon. Pwede. Labi na kung na yung mga history sad. Oo, na history. Basta na yung mga history, dali lagi din na madudahan dayon. Sama sa akong 400,000, di ba? Nadudahan din ko diretso. Dali kay history Erp? Basta na history. Nabutang naman ta sa history. Nabili kanta na, photographs and histories. Ano ba to? Memory. Sorry, memory. Ay, salamat kayo sa 210 comments mga gala. Dagan salamat kayo mga gala. Salamat! Alas 17 na. Dagan salamat. Oga, nako, ibalik na nato may gala. Kinsa na itong mystery, celebrity. Para Celebrity be. Larga. Ibalik Arp. Kinsabi, dali na rin. Pakikuha din na kinsay na nubaga. Nakuha na akong na yung mga ubay-ubay. Mga ubay-ubay atang mga nakita ganina. Pero ang requirement, once again, top fan og share ka. Kay kung dili ka tapan og share, pag share sa diha, pag comment sa diha, basin tomorrow Popcorn. Ayan, Okay. reconnection successful. Okay, ibalik ang kuan, ibalik outro share, ibalik. Okay, naputol may ibalik outro. Fact number 1. Ayan po. Tapos ang sunod. Okay, fact number 1, 1994, actress, music video. Number 2, starring na siya ha, sa highest rated drama in Korean cable television history. Nga naana karon sa Netflix po ni siya, naana po ni siya sa Netflix. Kanina sa ubos, kanina logo, kanina sa ubos. Ayay. And then 19 years old siya ni adto sa Seoul, Korea. Gikan sa Philippines kay amom ning silingan gud sa una, wala pa kay ning kasipunon pa ni sa una. 247. Kailan mo ani? Yes. Taga-makanhan. Nakamakanhan man gud ni siya. Di na siya Taga-Makanhan din, karon dako nagulo og iyang kuan pod sampot. Kadula kisa may mudakob sa mga answers be. Kay gapanguha ko din sa kuan. Ako na lang gani. So Sige. mag-ihap na ta karon og kuan 10 seconds go. 10, 10, 9, 9, 8, 7, 7, 6, 6, 5, 5, 4, 4, 3, 3, 2, 1. 1. Okay, ang pinakalas diya si Dante Pilapil Melendez. last. Okay. Dante Pilapil ang last. Right. Ako sang i-check kung top sharer ba ni silang mga naka-answer og correct kay wala Sige, larga. Unsay answer ani ha? Si Oh, Pope sige, na nakabawa pangatag sa diya. na. Kay balo ni. Pangatag sa kuan di Arp lain. Okay. Nako, neto na, nakita na nako ang duha nato kakuan. Joe, ikaw makashare ka, Joe? Natay duha ka, kanan ako igibutang diha, nay duha diha nga candidate for winner sa atong 1,000 nga GC. Kanang nag-selfie, sila ray duha ka valid kay sakto ilang gibutang. Nakatag ang Blue Energy, nakatag pud ta BBS. Unsa man ni siya sa Wheel of Names, si Sa duha na sila ka buhok, ipakita sa una nga mga picture.
Okay, nana ko nakita do sa chat na to BBS. So nakita na ko burag mga suki naman nato ni si Rener Barillo og si Aris Kagaanan. Sila duha ang nag-selfie may gala sa atong sa billboard nato or the picture nato diya sa Blue Energy. Next week rayon, ang inyo na pong ipapicture kanang kuan mismo nagpatubil sa Blue Energy. Okay. Ayan, sige daw. Sabi. Ako ni i-draw na ako sa Wheel of Names. I-share sa ipakita sa ang picture nila, i-share sa imong kuan dia. I-close na ng porn ni mo dia. Kaya basig ma-share ni mo na ang porn ni mo dia. Lain na ba ka? Buhine man siya ganun. Lain ka kay lain na ba ka Herb kay say basig ma-share ni mo ang kuan. Basig pareha ka tong barangay captain nga na-zoom ang pagtira ni sekretary. Computer no paspas. Timingan din ba wala gyud na close ba? Si Kapitan nga master kayo mga igala. Kapitan Zoom. Master kayo eh. Siya nga, lapan na, hulat pa na sila dyan. Standby pa na sila. Pwede gini na may taboy nga na, no? Mula gina, magtuon online, ha? Kay, takabalo, wa din na ano day, wa din na napalong di ay. So, ako na lang. Ikaw na lang, Erby, kay mara maglagi, Erb. Say, lausi mo yan na, oy. Lausi yan, ay. Wala, pangit kayo ko, ano, inuoko. Ato ning kayahon nga para mingon si Maria ba nga kung wala siya okay ra gid data. Galing. Dapat ako ning i-on ganina daan. Mag-screen capture. Kung ako man ko nang mo capture mawala tanan. Kaya screen capture. Display capture. Wala mag-screen capture na lang ko ani. Pwede na ko mag-draw on niya. Unsa man nimo pag-draw na kung screen capture ka? Nara mga winner sa manioy. Sa manioy. Ang una, dili mo ni ang duha. Ang una kani si Rener Barillo. Nakita mo siya na ninyo may gala, no? Wala. Nakita na ko sila may nakakita, dili ka sila, mo nakakita. Sila. Screen capture kani una sa Blue Energy asa man ni Kauswagan. Okay ka, brother? Sunod dayon si Aris. Na si Aris Nara. Sa amadapit ni sa Villanueva. Bangason magin ni si Aris dayo. Uyo kayo? Murag man dagway sa mga hilig mag-overtake ba? Okay. So klaro kay may gala si Aris. Ha? Okay, very good. So ang ato na yung imonog wheel. Sige ito, ang ato wheel. Wheel of Names. Duara man kaha. Duara. Nani ako rin. Larga, i-share. Okay, larga. Larga. Makadaog og 1,000 pesos. Grabe. Nga, kuan GC. So na siya hashtag sa to? BBS Blue Energy. Dali ra kay pag-search. Mo din nakalami basta na yung hashtag kay pag-click ni mo gawas din tanan sila. Okay, larga. Uy, wa mo ko kita. Anara. Sharo, Aris og Rener Barillo may gala. Sa blue sa pula. Pili lang mo sa blue sa pula. Larga may gala. Sa pula. Piyang malibang sa pula gihulong may gala. Congratulations kay Aris Kagaanan. Remove to group. Remove from group. Grabe ni si Aris. Sa tawag yun nga. Siya maging tikapil sa itong mga promo. Siya maging ang witik kayo. Dapat witikan po na sa uban diha. Ito na. Ang atong winner para sa tulo ka loan nga tag 30 pesos. Ito na. Kinsa, ang tubag atong, si tubag dito na. Atong tubag mga kapamilya, mga migs, ang atong mystery celebrity. Kinsa na si Duraday. Si Duraday ni siya sa makanhan karon Kinsa na. Ha?
Talaga? Hansohi. Hansohi. Tama ko. Kabalo ba kabran nga kasagaran niyang mga role no, yung mga mistress no? Oh, kung nga naman lang po ng mistress nga mubigay sa amon ni Joe, makasala na sa neutro. Makasala na sa neutro. Wala. Sa puno po tani. Kung kani may mutis yung mga alas 2 sa kanlaon, maingon siya nga anhin din ni. Makasumangil yun ni ani may gala. Mutex nig mga alas 2, wala makasiar ta permi lagi bilar na po ta. Bilar. Example mo ana ka, muadto na ko sa akong asawa tapos may ngana na siya kalit ba? Sure. Okay, mo gyud nga gamay nga cellphone ani. Ingana kay bata i-PM kanya Earth, ingana yang posisyon. Joe, asa na ka Wake Joe? up pa ka. Kuya, asa na ka kuya? Igo lang kita. Hanso. Igo lang kita makapangay pasaylos Ginoo na sa dani. Hansohi. Pasaylo ami Lord. Hansohi. Pila re kusog namo. Ang mga wina pila ka bok? Ba? Ay, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. Tag 30 pesos na lang. Kaningo ba nani, posible rin sila nga nag-out-out rani. Pwede. Pero napud tay mga nakadaog, nakakuha pud sa correct pero dili lagi sila top fan o dili sila sharer. So ato tong gidelete. Kailangan sharer. Nara ba yung nga reklamo nga wala di makita. Sala na sa Facebook nga di wala na ta si Facebook na tayo nagkuhan basin absent mo. Basin absent mo ha. Sige be. Una nga 30 pesos nga load. Unli ni siya 5 years basta ilang gamita. O dungagan namog na pulo kamahan namog na pulo kahimaya ka Maria. Larga. First winner si ay grabe perminti ni sa mga damo ay Saya Adana. Murag ka na si Kadaadlaw tali. Kadaadlaw na maghatag ang load niya. Paki-screenshot, Joe. Paki-screenshot, Joe. Mana. Second winner. Second winner, let's go. Let's go! Ayan na po mga kaibigan ang atong sunod ng Kormega. Pimirong bola sa pimirong data bola kasuti. Uy, numero 2, numero 3. Pimirong bola sa pimirong data bola kasuti. Uy, numero 2. Uy, dala na happy fiesta. RR Gumaga! Gumaga kay ganda! Gumaga kay ganda! O ang atong ikatulong nga winner, Wildline C! Wajah sini merombola sama menara bola kasut ini nomor 2 daerah Megala Wadira Zabi merombola daerah BBS dah Wadira ada sini Megala Wadira Zabi daerah Jawa Jabar next to si Carl Emerald Amargaras mudawa pa ba ni siya 30 nga load basig siya pa may muhatag na to. Dawat na, nag-message mo na ako sa ako gani. Asa na download? Mag-message tayo. Congratulations sa atong tulo ka winner! Right, congratulations! Congrats. Post na to itong mga winners. Sa mga winners, ato lang mo sa atong grupo sa BBS. CBN. BBS, CBN. Ari din mo. Si Aris ganina, unsa to iya ha? Katong 1,000 GC. 1,000 GC. Sa Blue Energy. Alright, daghang salamat kasi yung mga tubag mga gala. Daghang salamat kasi yung support aton naminaw sa Spotify. Daghang salamat. Ang atong mga ubal na mga episode nasa Spotify, i-search lang Bitog-Bitog University Podcast. Ang akong YouTube channel, paki-subscribe Bitog-Bitog University. Akong Instagram, Bernie Bitok 2. Daghang salamat. Ayan, right, sa ako po nga okay, ikaw na. Sige ko yun. Sama yun. Ayan sa ako rin social media po guys. I-follow ko ninyo Joe Romantico sa akong Facebook, sa Instagram, Joe Romantico sa Twitter. Apila na po ninyo ang Joe_Romantico, TikTok Joe Romantico ug sa ako ang YouTube channel Joe Romantico. Oy, ato rin mo sa akong Facebook na ako sa Joe Garcia. Pakilike ko adong pictures akong iro kay may na lang malibre siya bahog guys. Yes. Di kay na pakilike to, pakilike to kay pang kwanto siya, murag out of budget na ko sa iya kung apilta na lang ka. I-apilta na lang ka sa kaning contest ha kay may na lang ba. Mo bitang ni smile to siya kani corporate pod. Oo, iko nga pero kani nga picture ako i-send ako i-apil sa imo kanang pangit gyud ga. Okay, follow ko nyo guys, salamat. Yan, after ninyo i-follow si Joe, ayun ako ninyo i-follow basta kayo musulod lang mo sa Netflix no na atay 300 3 months nga. Napag-spot pod inilang ko. Napo din isa
conflict of interest ni, conflict of interest. Same business, ha? And then sa kuan pod Shop Gadgets PH, no, mga kuan na to na, mga online nga mga pwede niyo makita nga mga gadgets, o sa iPop Shop, mga fashion, pambabae, panlalaki. Alright, and don't forget sa YouTube channel na ko, sa Master Poppy Facebook page, usay ga-game ta kung ga-game mo, magdula ta kay para ma-appeal mo dito mastaring mo. Alright? Alright. Daghang salamat sa inyo guys. Nga na ko iba kong post, may pa sila busy sa TikTok. Kami diri sige ginuktok. Gapo. Ingat mo talan. I love you all. Good night guys. Bye. Bye. Message ako ha katong winners.